Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Love niya na ta, love. Oh, Musugat si Humba na to, love. of course. Musugat siya. May noon. At ito mo diretso sa bahay. Aha? Gusto kong mapahuway. Magkauban ka. Bong. Gusto kong matug nga naa ka sa kong bukton magunlan. Ansa? Ay kung ina nga balibaran ko nimo. Bong. Okay. Mga naog na ta. Si Apple. Tato na ta? Oo. Okay. Dali. Tara atong baggage. Ang imong bag, na. Palihog ko. Okay. Niya na, nagkadoon na. Ups. Ay, thank you. Ang kampong. Palihog ko. Ups. Thank you, Apple. Niya na sa akong bag. So, okay na? Si Bong. Nag-CR. Ay, nanay. Nigawas na ay. Budi siya kag uli. Dili man mo sugot nga. Muli ko. Dadon ko yan sa iyang bay. Kay gusto siya nga mo pahuway kauban ko. Ano? Nangyari na. Sampad ya, uy. Ba, sige mong gibalibol yung itlog sa. Amo. Nagpanggit na ni mo. Yabag ka magitaon, uy. Wa pa man lagi naabot sa nanay, tay. Bitaw da. Delete ang plano, anak. Pero di balik sa agi. Nahot down, madadrin. May pagato na nagisugat sa nanay, tay. Listen mo sa musugat, Inday. Awan na. Wa man siya maingon nga magpasugat siya. Kasukan pa lang yata. Nga nang masuko man siya. Naibaw naman kang nanay ni mo. Paabot lang ta. Ikanaog ang bag ni Chuna Humba. Oh, sir. Ikaw, Apple, ihatod kang Humba. Apple? Yes, Bong. Abi mo na ko natug ka. Wala. Sorry. Salamat kay Bong. Chuna, Ah, ari lang siya na sa bahay, ha? Wala problema. Maguna ko, Chuna. Restaurant pa ko. Okay, sige. Muna ko ni mag-uli. O, sige, Paul. Masunod lang ko ni mo. Uy, ayaw imaritis na itong lakaw, ha? Of course. Ano mo taon, uy? Kuyin taon, day. Wag yun kuyin taon. Magmahay nga nagpuyog ko ninyo. Gipalitan pa kong souvenirs. Giyatagan pa kong jewelries. Og, sa meeting, sila rin nag-meeting. Wa tagi apil. Okay rin, day. Ang importante, enjoy ta. Tuan na si Apple. Gihatod na ni Humba. Good. O ikaw, don't worry. Mga 1 hour lang. Rest lang. Then, magkapauli ka na. Basta baya, ha? Ano? Gimingaw ka sa amahan sa imong anak. Bong, Gusto kong kalimtan mo na ang amahan sa imong anak. Pamalhin ka mo puyo. Na ako'y condo unit. Nasa Jones. Balhin mo puyo. unsa? Kondo? Yes, condo. Balhin mo puyo uban sa imong anak. Okay? Bong, mayo kayo ang imong offer. Nindot kaayo, pero Pero unsa? hinahinayon una na ko pasabot ang akong anak, ha?
Oh, di ni mo kaya ang pagpasabot ka niya? No, dili ko gusto makalitan siya. Ako mo explicar niya. Ayaw lang. Muhangyo lang ko nimo, please. Tagay ko kikayon nga mupasabot sa akong anak. Oh, baba. Okay. Sige na, katog na. Mupahuway ka man ka, ha? Sige na. Yes. Og, aron ko magatog. Gusto ko magatog mayo ba? Dali mo na. Uy! Bong! Bong, Badutlan ako rin. hibaw ko. Daghan mi, diba? Kinsay, nagsulti niyo. Ikaw pa. Kanang imong estilo. Daghan kig mayapag nimo. Usa ka sa pinaka-the best. Sure. Uy. Asa na goods nanay, tay? Oh, nami. Nalang nagitingali na eh. Akong tawagan, uy. Basig masuko. Hindi lagi. Ako'y manawag. Sige. Akong anak. Mo ba? Imong anak ang nanawag. Akong anak. Nagita rin mo. Mau cute. Kadit sa... Hello? Yes. Yes, Athena. Na-delayed ang aeroplano. 2 hours ang delayed. Ayaw ka bala ka, mga 30 minutes. Maabot ako diya sa ato. Okay. Bye. Oh, uli na ka? Adun ako. Ayaw kalimot ha. Ang kwintas. Akong gasa sa imong anak. Okay. Ay kabala ka, ihatag na ako. Kadiyot. Oh, Dawata. kwarta? 10,000. Paliti og lami ang pagkaon ng imong anak. Thank you. Ipato ti ka kang humba ha? Kadiyot kay tawagan ako. Oh, sige, salamat. Murag delete gyud ni Leprano ba? Di ba napikas? Gaunang unahan niya ang lubot ba wait pasig taw ato siya dito. Lagi. Hindi, ito na. Pagwida. Lisura ning kalakiha. Doldre. Ay, daray, sige sa ginuktok ay, daray. So, ka eh. Kumanay mo na tawag man mo sa nanay ni mo, di ba? Mayo ra gid nga akong gitawagan, tay. Naibaw ta nga, mao gani nahitabo. 30 minutes. Moabot na siya. Tay sa 30. Apit ka! Oy! Na Uy! ay autong may hunong sa unahan. Oh, Tanawa. auto. Wala. Wala silang ka. Oh, Na siya. Ay, salamat. ay, Down. Uy, Tuna. Nanisugad mo eh. Akong ikagaw. Sige na, humpa. Larga na. Ako nang ikagaw. Okay. Langga! Langga. Salamat Langga! daw. Kumusta na ka? Kumusta na ka? Ay, niya, mao gihapon. Huway na kuwang. Chona gihapon. Kimingaw na kay kunin mo, langga. Oh. Mwah. Langga. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!